usa ka barangay sa Lalawigan sa Misamis Oriental ang malipayong midawat og multicab o mas giila nga bambicab nga gikan sa panggamhanang lokal sa Kapitolyo Provincial pinaagi sa buhatan sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kon PDRRMO. Kini gipahigayon sa Kapitolyo Provincial sa adlang Lunes, Enero 11 ning tuig kung asa midawat ang barangay San Juan sa dakbayan sa hingoog sa maong emergency vehicle. Tumong niini ang paspas nga pagtubag sa mga emerhensya o bisan unsa nga katalagban sa Lalawigan. Usa sa proyekto sa administrasyon ni Governor Bambi Imano mao ang pagpangtunol og emergency vehicle sa kabarangayan aron gilayon magamit kun adunay emerhensya hilabi na karon nga adunay pandemya. Dako kayo among kalipay nga gitagaan ni Governor Bambi Imano sa maong sakyanan kay usa gyud kagamit kayo sa among barangay labi na gyud sa panahon sa emergency. So sa dugay na namong panahon, so salamat gyud kayo nga karon naanag sa among barangay ang maong sakyanan para pod makadeservisyo o makaalaga sa among katawan sa among barangay sa San Juan. Dako ang pasalamat ni Mr. Ruel Abad kinsa maoy kapitan sa maong barangay nga maoy personal nga midawat sa Bambicab ngadto kang Governor Bambi sa pagpadangat sa tabang nga ilang gikinahanglan bisan pa man nga anaa karon nakigbatok ang panggamhanang lokal sa pandemya. Dili babag ang pandemya aron dili ipadayon sa administrasyon ni Governor Bambi Imano ang mga programa alang sa kasulbaran sa problema sa katawhan og anaa kini kanunay mutuman mutubag sa mga panginahanglanon kay ang pag-alagad sa katawhan maoy prioridad sa iyang liderato. Ako si Lambo Carla Lagutin alang sa limpyo og matarong nga panggobyerno padayon Pilipino.